Panahon alang sa mga nagbiyahe. Amahan, halang dun sa tanan, manggiloy-on ug makagagahom. Akong gihangyop kanimo ang pag-uban kanako sa akong pagbiyahe karong adlaw. Hinaot nga mapanaliptan mo ako o ang ako mga kauban gikan sa disgrasya o ka sa pagkadaot sa among gisakyan. Ilagay mo kami, Ginoo, sa mga daot nga dalan, sa mga tao magpalabi-labi sa ilang pagpadagan sa ilang mga sakyanan. Bendisyon ni ang matagdalan nga among maagian. Bendisyon ni usab ang among paggalaktan pinaagi sa yuta, sa kahanginan, o sa kadagatan. Buligi kami sa grasya, sa imong presensya. Nga unta, ang among tumong mahimong magbalampuson. Atake kami og kalig-on, ug kusog aron mabuhat ang angay ug matarong. Ako sa gihangyo ang dugang kahimsog ug proteksyon gikan sa mga sakit. Giampo ko nga akong mga banay nga akong gibiyaan sa pagkakaron. Dinhi sa akong paglawig, uban ni usab sila. Ug bantay sila. Nga mahilikay sila sa tanang kadaot ug disgrasya usab. Samtang wala ako sa ilang kiliran. Buligi kami, Ginoo, sa maayong panglawas. Upang huna-una sa tanang higayon. Daghang salamat sa grasya ug sa mga oportunidad. Daghang salamat nga pinaagi aning pagbiyahe. Ang imong grasya, akong matagamtaman. Amen.